Hallelujah. Matod pa sa ating mga pulong, pag hinunsol ka mo, biyari ang inyong mga sala. Muli nga panahon, muli nga oras, ng igsoon nga muduol ta sa atong buhi nga Dios. Atong ipaubos ang atong kaugalingon, diha sa iyang kahilang karong kabuntagon. Hallelujah. Atong ipasusi sa atong buhi nga Dios, kung unsa ang sulod sa atong pagsatag sa kapasitasin. Amen ba? Kay mao mo kini ang ipakita sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Ang kasing-kasing nga mahinursolo. Yes, God, hallelujah. Ngayon tagpasaylo mo igsoon sa atong buhi nga Dios ligtantahan. Hallelujah. Armay mo kinang tapos na tubuga ngayon na musimba. Umudayin ka niya. Yes.
katuyuan Ginoo sa imo kan pangayo sa adlaw sa kasimana nga among ihalad ang among kinabuhi sa simba kanimo ya sa espiritu sa tumaturan. Langit nga mahal kami o Diyos nagasukit sa among makapakyasan kasalanan ng pinanghimo sa nilabay ng tibok simana Amahan. Walay nahilong kanimo Diyos sa among Ginoong mga pagpangulong o bisan sa among mga panguna-una o labaw sa tanan sa among maminuhatan. Hindi kabuntagon mo Diyos na kapangayupok kami pasayloa ang among tagsaksan ng mga kasalanan. Kaya niya kami karoon o Diyos, nini maong balaang buluhaton na maupagsimbat kami mo sa Espiritu sa kamatuoran. Langit ng Amahan, salamat ko Diyos, nga ikaw ang Diyos, mahigugmaon o mangoy-on o pinusayloa. Salamat ko God, na imo ginugila ang among Ginoo. Hallelujah, kinabuhi ko nagdukol kanimo sa pagpangayo. Sa iyo. Oras ang Diyos, ang karatugaran sa ligan sa tanan. Kaya tuwakon na ang kanuon karon Diyos. Hallelujah, ang mga pagsimba kanimo, ito ko langit ng Amahan. Na malapuson ang naugon ang tanan ng mga programa sa among mga ulmaton. Na mahimaya ang pasdunggan ng imong kamahalan ngalan. Lord, in the name of Jesus, salamat Lord. Nga sa tanan, Ginoong nga nagasimba kanimo, diha sa Espiritu sa kamatuoran sa tanang gamit ko Diyos ng naglawa karon. Lord, usaha kami kanan diha sa kadaugan. Langit ng Amahan, kung sa man nagabuhat ng plano sa yawa, sa pagbadlong o pagsamot ko God, wala kiniginoy kahimuan, tungod sa kamahanang ngalan ng Kristo Jesus sa masalindon, nga ikaw ang Diyos na among isaligan at ipagyanan sa tanan. Ikaw ang magapamuhat Ginoo sa among tibuok na palibot, wala'y buhat sa iyo ang pagpadaugon. In the name of Jesus, masalit ang magkagon Lord, ikaw lamang wailain Lord ang isaligan at ipagyanan sa tanang buhaton ay kabutagon karon. Dahil ang kaming tanan diha sa kadaugan, sa tanang mga programa. Salamat sa imong ngalang kamahanan o Diyos, nga ikaw nagbalo o kang itugyan at kanimo. Dalaygon ka sa ring tapusan, sa malangpuson, madaugon, palipayon, na panagiusa sa imong katauhan. Ya lamang kanimo ang itugyan isali sa ngalan ni Kristo Jesus na Ginoo nagampo. Amen. Amen. Glory to God.